sa bagong tugon nga Dios ang nagtukod sa iyang iglesia, dili tao. Busa si Kristo Dios sumala sa gitudlo sa Biblia. Ug atong nasayran nga ang mga Kristuhanon niadtong unang siglo, sila membro gyud sa Church of Christ. Wala na sila mamimbro sa Romano Katoliko. Kano sa Aragon na natukod na Romano Katoliko, nga dito gyud sa Roma, samtang kini kang Kristo na sa Biblia nga mabasa nato dito sa Jerusalem. No? Mao kana mahigala kay sa una ng atong nasayran sa balaang kasulatan. O si Kristo gyud mismo maoy muluwas ang iglesia. Tungod kay siya man mao ang nagtukod, siya nagpalit o siya sa gahigugma sumala sa Epeso 5:23-25 nga siya mao sa ang manluluwas ang lawas nga mao ang iyang iglesia. O gato na sayran nga silang tanan ang mga Kristohanon membro sa Church of Christ. Mao kana ang tinuod nga atong nasayran sa balaang kasulatan. Mao kana ang gipangisgutan nila na sa Biblia na sulat. Pero kung atong itandi sa panahon karon mahigala kay gisuonan sa mga moderno mga wali, daghan nagpasabot pinuon sa iglesia nga wa sa Biblia. Kanang iglesia nga dili mabasa sa Biblia, nga gipang daghan mga founder karon, sila walay manluluwas ang founder ra may manluluwas ana nya na tao ay mao'y nagtukod nya na. Ang kang Kristo siya mo'y mismo mo'y muluwas niya na o gitawag po naga eternal plan kon plano nga sa Diyos ngaway katapusan sumala sa Epeso Kapitulo 3 versikulo 9 hantod sa 11 atong patalingugan ang disulti sa Biblia. Nagkanayon din yung mga kaigsunan ang ipamulong diha sa Epeso Kapitulo 3 sa yan versikulo 9 paingon kini sa 11 nga nagkanayon din yung mga igsuon. O sa pagpahayag ngadto sa tanang tao kung unsa ang laraw sa tinago nga sulod sa mga katuigan gililong sa Dios nga mao ang nagbuhat sa tanang mga butang aron nga pinaagi sa iglesia ang nagkaraiyan kinaadman sa Dios ikapahibalo karon ngadto sa mga punuan o sa mga kagamhanan diha sa mga langitnong dapit sumala sa walay katapusang tuyo nga iyang natuman diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Busa klaro kayo igalig suon ikaw ang pamati karon. So siya ay mubigliya, tanawa pagayo. Kung ka na ay mag-ipasakupan ng iglesia, mauba ka na ang naa sa balaang kasulatan nang kung wala igalit so. Kung sa pamayimudugaya, ang naa sa Biblia, matuon ng iglesia na atong isgutan karon. Nga diin, naglungga na nato nga doon ay mga ansyano o mga diakono. Nga diin natong mabasa sa 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1 sa city, nga ang ansyano kung obispo kung pastor adunay usak asawa oh. Lalaki ang pastor, walay babae nga gitudlo diha nga mahimong pastora o mahimong ansiyana. Busa klaro kayo ang gitudlo sa Biblia maigsoon sumala sa 1 Timoteo Kapitulo 3 versikulo 1 hantod sa 7. Gani mabasa pud nato diha sa Tito Kapitulo 1 versikulo 5 hantod sa 7. Sa pagpili nilang mga ansyano sa usa ka iglesia, sa usa ka dapit, adunay mga ansyano. No? Kay ansyano, pastor o obispo maura usara, kay maura lang bulatuna nila ilang trabaho. Trabaho na nila. Usap ang diakono, aduna po'y usa ka asawa, kunya adunay mga anak. Busa mahigala kay suunan. Mao kana ang among ginasinggit kanunay ginawali sa tanang katawan. Nga ang iglesia ni Kristo mao gyud matuod nga iglesia nga sa Biblia nga Dios ang founder niya na mo si Kristo.